Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Na naman kayo mga naong sa mga kawatan ang mga pulis. Naa naman kuno pero wa pa man gud ning makasulti si Ronaldo gud. Busy pa siya sa pag-asikaso sa maong kaso. Mayon tag madakpan na sila, uy. Mao gyud ubri. Si Ronaldo ning nanawag nako. Ubri. Kamsa ha? Hello. Sir. Magpatabang ko nimo. Ubanin ko sa akong pag-asikaso sa kaso. Bahin sa akong tindahan. Pagdali-dali ila sa gapito kay anhion mangkakan ni si Ronaldo. Yan nabitaw lala. Aw na na di ay. Ay tabangi kutob sa imong mahimo si Ronaldo ha. Matrik na naalala. O say matric. Aw. Mo kag matrix da. Matric. Aw. Matric. Ay pastilan bitaw ay. Nusa ka na madakpin ang mga kawatan no. Dunay daghang kwarta si Sir Ronaldo lala. Dali ra nang paglihok sa mga pulis. Aw, maugyod. Mas labing maayo unta nga mailhan na ang mga kawatan. Pastilan dolor. Nanggigilbi ako. Baya ng tawhana. Asa kapito? Sa amo, boss. Mag-unsa ka dito? Nanghid ko sa akong anak, boss. Di na kinahanglan, Pito. Kinahanglan kay boss. Bugtong na ko siyang anak o... Unsa, Pito? Magpakita ka si mong anak unyag makitaan kag pulis. Si Aro, boss. Tarang pulis, nakailan lang yun ako. Uy, kago. Duha naman, dunanay atong dagway nga gipangpilit bisag asang dapita na kasuwat wanted, dead or alive. Anin gyapon ko din ay dapita magparking. Manaog ko. Sir, Oh, bata. bantayan ako mo. Bantayan ako ni Sira. Oh, sige. Salamat. Dawatan ni. Unya na lang ng suhol, sir. Inigpalit ni mo. Oh, nala, sige. Ang igot mo ni Guapito, sir. Ha? Kinsang Guapito? Si Kuya Agapito, god. Matsu Guapito man na siya di ron. Mao ba? Animal kinispekto. Wa gyud patuo. Milarga gyud siya kay adtuon niyang anak nga si Clintoy. Bahalag madakpan kang buang ha ka. Basta ako, mangandam na ko kung dunay mudol dining dapita. Hagba! Sa lang sir, na may ginoo. Iampo lang ng mga kawatanan na sila nga madakpan dayo na. Mayo lang tagwadak bandayon sila ng dolor. Ato na ta, sir. Tana, Matsu Guapito. Kay bawal kay ka na, sir. Gisultihan mo ko sa bata nga tigbantay sa kusakinan. Kung money ko din sa inyo. Sabay Matsu Guapito ba? Ay, si Ubre magod lala ang ginganlan at kuno sa iyang kananan, Matsu Guapito, o dili katungan sa iyang anti nga kananan ni Pingkay. Aw, sa di ay, tinood yun daw itong resulta ni Abray. Dili katuhuan pero atuon na lang aron na dali. Ni anak ko sa amo. Okay, naog ko. Oops.
Na ba ka ang cute kong anak liwat na ko? Way makailan ako ning akong gisulo pa. Giputos na kong akong naong. Aron way makailan ako. Sir, Ay, surrender na ko, sir. Surrender na ko! anong gipatas man ni mo imong duha ka kamot, sir? Uy, BSI. Mga sa ilong, bata! Oh, Kuyawan ako ni mo, uy! anong kuyawan mo ka, sir? Abi na kong pulis na ka! Ganahan kong magpulis, sir. Nga naman. Kuan, akong dakpo ng kawatan. BSI, bangag sa ilong. Nang luspad lagi ka, sir. Kawatan ka? Nele, ay. Ngayon sa ka? Nga naman. Di ka ginahang mauli ko. Dili na. Ayaw, anak Lintoy. Amahan ko ni mo, anak tika. Anak ko taon. Silingan na to'y. Ikaw yun, Clintoy. Baya ni mo. baya. Ni ako kay... Yun sa. Dali kay bagtong silang may June. Kisa man na. Komigo. May permi na akong kauban. Manik pero kong kuyog. Mao ba? Kanang imong abay dyan kung makabalik ko din his ato, atagan ko siya kwarta. Ano man? Kay pirmi man kaniyang ubanan, diba? Bantay ka na. Bantay ka. May pas ba June? May June na akong dadi. Uy! Nasaktan ang puso ko. Nasaktan Sakita ang ko na anak puso. Lintoy. Lagi. Nakoy dadi pero sagdar man ko din eh. Kung ganit ko'y mami kay lain-lain pamilya. Ya. Nakoy dadi pero... Clintoy. Ito! Gusto ko mo! Clintoy. Uy! Clintoy! Manawag ko ni Sir Naldo. Naay naka-info sa opisina. Nga nakitaan ko no, ang usa sa mga kawatan so sa kadapit katong bagong nasunugan. Kini si Chief Ochirax. At tuon ni namo kini kung siya ba yun. Asa di mo giparking ang imong sakyanan, sir? Para sa gawas na ng eskina, Agapito. Ako cellphone. Kadiyo sa Agapito. Ako sa nito bagon. Hello, Chief. Hello. Sir Ronaldo. Tunay nagka-info sa opisina. Nga nakita nila ang usa sa mga suspect. Mao ba, Chief? Yes, sir. Amo ginayin kining atoon. Nakaroon siya sa dapit katong bagong nasulugan. Niya ako sa dapit nga imong gisulti karon, Chief. Mao ba, sir? Ayaw lang pagbiha diha. Kay mo anha mi karon dayon. Sige, Chief. Magpaabot ko ninyo. Bye. Agapito. Unya na lang mamiya nining inyong dapit. Kaya nga naman, sir. Paita ni mo, Clintoy. Uy, paita ba yan ni mo? Imbis ni anhi ko ni mo karon kay basin na lang ba? Basi tingalik dili na ko makabalik din eh. Ay, nagbalik eh. Naan na naman ko pa. Ay, paita ba ya? Sabi nagkapait, Dad. Basta, kay pait. Di pa ka mo narga, sir? Dili pa bata. Kay doon na pamigi paabot. Aw, Kay nga naman. gutom na mo, sir. Good. Okay. Lawata. Yay! 500 pesos. Wow! Salamat kayo, sir. Ipalit na ako bugas ug sudan o makakaon na sad mi sa akong mga igsuon. Salamat kay sir. Manggaloy-on gyud ka, sir, da. Ambot ba, Agapito? Maramag, kumuton nga akong kasing-kasing kung doon ay sama nitong bata, nga gutumon. Mahigid kang tao, sir. Taga din himang yung ka, Agapito, no? Oh, sir. Doon ako'y ipakita ni mo ba sinuga. Nakaila kay ni Tawana. Usa ni sa misud sa jewelry store. Nga bag-o lang gikawatan. Niya, tanawa. Nira siya. Hala, sir.
Unsa man? Nakaila ka? Kaila kayo. Unsa? Kinsa siya, Agapito? Siya si Kuya Pikto nga daddy sa tigbuli na ko, sir. Unsa? Hain ang ilang bay. Naradool sa ilang ubri. Inigabot sa mga pulis. Tultuli sila ha, Agapito? Aron sad nga may madawat ka nga award. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!